Karton-karton sa gituhang smuggled nga sigarilyo ang nadiskubre sa kapulisan atong sa pagsilbi og search warrant kalabot illegal possession of firearms batok sa usa ka lalaki sa paningbalay niini nga dunay boarding house sa General Santos City. Mga naatlan nga menor de edad nga boarders daw gipaubos sa investigasyon. Ani ang dugang detalye. Gihalughog sa operatiba sa PNP ang matag kwarto og ubang bahin ni ining panimalay atol sa pagsilbi og search warrant kalabot illegal possession of firearms batok sa tag-iya nga 40 anyos nga lalaki sa barangay Labangal sa General Santos City banda 6:30 sa buntag adlawng Miyerkules. Nalakip sab sa gihalughog sa PNP ang tapad nga boarding house nga gipanag-iyahan sab sa mong sospek. Apan atol sa gipaygayong search warrant operation sa kapulisan, nadiskubre nining usa ka room ang mga gituhuang smuggled nga sigarilyo. Ang maong room nga nahimutang sa maong boarding house, misilbi kuno isip bodega sa maong kontrabando. Plain view, nakita natin na merong mga smuggled cigarettes, no, which is na-identify naman ng ating Bureau of Customs. Subject rin yan na ipafile natin na complaint against sa ating subject person ng ating search warrant. Gawas sa mga nadiskubring smuggled items sa maong kwarto, doon na say laing mga kinarton nga smuggled cigarettes ang napalgan nga gikarga ni ining usa ka nakaparadang tricycle sa gawas sa gate sa moong boarding house. Gibiyaan di ay kini sa duha ka mga lalaki nga sakay sa tricycle, lakip driver. Pagdating namin dito, inabutan kami, no, na isang tricycle, no, na may kargang mga box, which is tumakbo rin, tapos tumakbo yung may-ari ng tricycle. At nakita natin na suspected na smuggled cigarettes. Apan anasab sa 13 ka mga individual nga sagad mga menor de edad nga gituhuang border ang gipaubos sa investigasyon. Sagad kanila taga BARM. Ginasuta pa kung may kalambigitan sila sa maong illegal nga kontrabando. Wala man tayong prueba na sila nag-deliver sila ng ganyan. Yung pagtanong-tanong natin, nagtatrabaho lang sila. Sa kinatibukan, anaasa kapin 30 ka karton sa smuggled nga sigarilyo ang nakumpiska sa otoridad. Nag-coordinate din tayo agad sa ating CSWDO, kasama yung ating mga barangay social worker at saka yung WCPD natin, no, para matingnan din kung ano yung proper na disposition sa mga bata, no, kasi ang sinasabi nila nagtatrabaho daw sila, nagbo-board sila dito. At yun na nga, puro minors. Sa karon, temporaryong gikustodiya sa Children Crisis Center sa Barangay Uhaw, Jensan ang maong mga menor de edad. Samtang, wala pa sab nakita ang iligal nga armas nga giingong gipanag-iyahan sa sospek. Gikustodiya na sa PNP ang target suspect sa maong operasyon. Gisulayan kini nga makuha og pahayag sa GMA Regional TV1 Mindanao apan nagdumili kini. Kauban si Gary Balantay, Efren Mamak, 1 Mindanao.